Nailhan na ang usa ka nagpakaron ingnon nga pasahero nga nisakay sa may Talisay City ug mitulis sa usa ka taxi driver. Ang pagpanulis nahuli kam. Ang report ni Marie Dumabo. Anok ni sa gikan, guys. Nailhan na sa kapulisan ng Tulisan nga may biktima sa usa ka taxi driver sa dakbayan sa Talisay. Kini may gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, ang hepe sa Talisay City Police. Pinaagi sa kuha sa dashcam sa taxi sa mga kuha sa CCTV sa kabarangayan ug sa tabang sa mga habal-habal driver. Gilagway ni Maramag nga notado na ang Tulisan ug mitiun og arma sa 46 anyos nga taxi driver. Dayon kuha sa iyang 1,600 pesos nga kita sa pangpamasahero. Ilay kung nawin opportunity, kung nay opportunity nga makapang makapangawat o makapangtulis o dili lang kay taxi ra. So be careful. Records na naani siya previous cases nga naa siya pusil. Nitong Sabado sa hapon misakay ang suspect nga nag long sleeve, naka face mask pa sa may barangay Tabunok ug mikanaog sa barangay Lawaan 3. Apan sa pagnaog niini matud pa iyang gitangtang ang face mask hinungdan nga nailhan kini sa mga habal-habal driver. Kasong robbery ang gipasaka na sa kapulisan batok sa Tulisan. Gipanid-an na sa Talisay City Police ang lihok sa suspect alang na sa pagsikop kung anaa na unya ang warrant of arrest. 2 days after sa incident is na nakuha dayon nato because na-identify dayon nato because of the collective effort of the community within Talisay. Obani Godfrey Relien, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.